Here we are, lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do. And as we praise and worship your holy name, dwelling within our breath, for every answered prayer, for always being there, for love that hears us when we call, for arms that lift us when we fall. Brothers and sisters, again, welcome back sa mga official YouTube channel What the Bible Says God Says. And again, mga kaisang kong kikilaan, sumala sa to ang commitment or content sa to ang channel is a public service man. So, ano na tayo mong karoon na reminder sa to ang publiko kabahina sa palaabuton, excuse me, or umalabot, excuse me, umalabot na to na national election. National election is very fast approaching. Comes May 9, 2022. Dili na gyud nato ni kapugnan mga kaigsoon kong kikilaan. Muabot na gyud ang panahon, no? Sulod sa unong katuig, nato magipaabot. O muabot na gyud
pipila na lamang kaadlaw gikan karon. So today is April 10. Onya nga tong election is May 9, meaning to say kung sa isa ka bulan there are 30 days, 29 days na lang, no, election na. So aduna yung mga guidelines diri mga kaisuko kikilan adik public service nato nino haton kaninyo gikan kay Bishop Jerry Ongkok, no, ang ato ang content sa to ang channel is usas mga content ini is public service man dili lamang motivational, instructional, correctional kundi ang public service usab kini. So atang himuon ang mga pagpahinomdom niningtak na agar sa pagkabiyon ngadto sa to ang mga voting general public karong umalabot kuhon nga eleksyon. Adunay pipila ka mga guidelines diri mga kaisong kukigalaan nga akong ipaabot diha kaninyo, no? Atol sa maong taliabot na to nga pinili ay or bugnong lugay nun. Practical guidelines on how to obtain or maintain a friendly atmosphere before, during, and after national election. So, pipila lamang kini mga kaisong kukigalaan mga pagpahinom ng laman na itong kinino. So, mga practical kinisina, number one, exercise your right to vote. So, kinanglan, muboto, good ka. Ay itugot nga, ang imuhang right to vote, di ni mo ni siya mapahimuslan, di mo magamit, mga keksyon ng kukigalaan. You are provided for by our constitution a privilege, a right to vote, mga keksyon ng kukigalaan. So, sayang kayo, for 6 years, kaisa lang ni Indonesia magamit. Here comes May 9, magamit na gitunta. But wala ka nakabuto, sayang kayo. Kung wala pa ka marehistro, palihog sa pagparehistro, I think napasiguro niya po late registration karon magipatigayo ng atong commission on election. I am not sure. No, kung ikaw marehistro na pero wala ka na transfer, therefore di ka makabuto ng dapita, siguro pwede pa ka nga mo transfer. Di po ko sure mga kaisong kagigalaan kung maka-transfer ba baka takaroon. So transfer na para nga magamit ni mo ang imuhang right to vote. So katungod na ni mo mga kaisong kung usan na ka-privilegio maghihatag ka ni mo sa ato ang konstitusyon. Number 2 guideline, respect one another's right to choose kung kinsa ang ilang matipuhan, kung kinsa ang ilang mangayan na kandidato. Irespeto mga kaigsunan kong kagigalaan. Kung kinsa ang gusto nga iboto sa imong ginikanan, kung kinsa nga iboto sa imong mga anak, o ka sa imong mga igsoon, sa imong mga kasilinganan, kaparintihan, kagalaan, respect the rights to choose. Kung kinsa ilang gusto, mga kaisunan kong kagalaan, irespeto na. The same is true sa imuha. Kung kinsa imuha kung nga gusto, dapat i-remind po na ito ng atong mga katawhan nga naglibot nga rin ato, nga irespeto po ta sa ito ang kagustuhan kung kinsa ito ang gusto nga iboto mga kaisong kong kagalaan. Dili man pwede nga dalhon ta ka sa akong gusto. Huwag dili po na mahitabo nga dalhon ko nimo sa imong gusto. Mabito nga daghay mga ginikanan karon nga dili maayo ang ilang relasyon nga to sila ang mga anak. Kaya na ay mga ginikanan nga buyuron din nila, pukso nila ang ilang mga anak puksunod. Pagboto nga to sa ilang kandidatong napilian, in which nga ang mga anak po, napos sila ikaw, galingong napilian nga ilaha. So, dalhon po nila ang ilang mga gininganan, di man po kayo, ginikanan po sila, dalhon sa ginikanan ng ilang anak, di po kayo, napos sila ikaw, galingong mga kandidato. So, nahimo na hinoon nga panaglalis, nahimo na hinoon nga panagbingkil mga kaigsunan kong kagalaan. Daghang mga relasyon na naguba panahon sa eleksyon. Sayang kayo ng imong long-keep relationship, mga kaisong kagalaan, maguba lang sa isa kaadlaw panahon sa eleksyon. Sayang kayo ng inyong relasyon, isip mga pariente pa kamo, isip usala mo kapamilya, mga kaisong kaparehas, gini mong kapiledo, naguba ang relasyon ninyo tungod sa tao na wala gani kay labot o dili ninyo kapartido. Kapartido ba rin mo ng kuan? Kapartido ba rin mo ng nidagan karong mga kandidato sa inyong hangarapit? Ibutang nato kapartido nimo. So sayang kayo mga kaisa nung kayang ato ang pamilya, ato ang gininga pamilya. Ayaw itungkot nga masubasta ang imuhang maayong relasyon sa imuhang mga ginikanan o kanto sa imuhang mga anak tungod lamang mga kaisa nung sa eleksyon. So try to respect the right. Kung kinsa ilang mga yan, ila na. Kung kinsa ato, ato na. Kada isa magod na to, abi ninyo, naatay kagalingon na kriteriya. Natay kagalingon ba nga likes and dislikes o sa kakandidato? O
Kung ang akong nangayan, mga kaisan ko, di ka makaangay, di ta kapukson. Kung ang imo pong maangayan, mga kaisan ko, wa ko nakaangay, ayaw ko kukupsa. Siguro, pwede ka makakalpas, pwede ka maka-introduce sa imuha nga kanidato, nga risa ko ah. Ako nga nasi imuha. Ikaw lang ta mag-introduce. So, naana nila kung dawaton ba nila ang atong kanidato or dili. Kung di nila dawaton mga kaisuran ko, ayaw lang po kay umos. Maintain lang ang relasyon, maintain lang ang friendship. Amigo lang yapon mga kaisuran ko kay kailaan. Ayaw is basta ang relasyon ninyo tungod lamang sa eleksyon. Sayang kayo, daghang mga ginikanan, nagbumol sa ilang mga anak. Huwag tingog-tingog mga kaisuran ko tungod lamang kay managlahi ang ilang kandidato. Wala na tingog-tingog ang mga magsuon tungod lamang kay managlahi ang ilang partido. Sayang kayo, ayaw na. Dili na maayo nga atong batunan mga kaigsoon ko. Ato na siyang bantaya. Do not sacrifice your long keep relationship just for a one day event. Panahon ra sa eleksyon. Sayang kayo. Mayroon ka ng imong imutuhan. Imuhan ang silingan. Madali ni mo o kadool. Madali ni mo kasambit. Kulo na kay pagkinahanglan. No? Atong ampingan ng atong mga silingan. Dili na to awayong sila kung dili pareha ang atong napili ng mga kandidato mga kaigsoon ko kigalaan. We may differ in our choices, but we should endeavor to keep our friendship healthy. So, managlahi mo siguro ang tao na amayan, managlahi mo siguro ang tao partido ang ipasakupan, o kahagisuportahan, minti lang yapon, amigo lang yapon ta. Ang atong ang opposition, mga kaisanan ko, ang kontrapart, ang nagkakontra diha, ang partido lang, political party, dili ang ato ang pamilya, watay labot, di man ta kandidato. So daghan karong mga damay ba nga mga pamilya mga kaigsoon kong kagalaan tungod lamang sa kandidato nga dili nila igbaho gani nga mga partido. So sayang kayo, ampingi paningkamuting ang inyohang friendship healthy gihapon mga kaigsoon. Kidat-kidat na kong gihapon. Bisag dili mo pareha o partido, bisag dili mo pareha o kandidato. Kidat-kidat lang. Kumusta gihapon? Smile, smile. No? Matay labot ang nag-iaway diha ang mga kandidato raman. Ang nakigbugno mga kaigsoon, ang may intra sa bugno nga lugay nun, ang mga kandidato. Nga nung maapil magkabugno nga, di mga kandidato. Nakaroy mga supporters, nagbugno na hinoon mga kaigsoon, ano nga ilabot? Ang atong kabugnoon, ang mga kandidato. So kita mga kaigsoon kong publiko, igo na lang tamo pili, kung kinsay atong mapilian, samtang sila nagbugno, kinsay maayong maaway. No? Kung sa boxing pa na, kinsay din maayo, alin mo suntok. So ato ta dito mga kaigsoonan ko, dili na magpinugsanay. Do not barter your pamaritship with others candidate. Ayaw isupasta, ayaw ikambyo, kanang inyohang maayo na panaghigalaay tungod lamang sa usaka partido o usaka politiko o ka-usaka tungod sa eleksyon mga kaigsoonan ko. Wake up early in the morning. Last mga kaigsoonan kong reminders, magsayo ta og mata. Go to the precinct to vote according to your conscience. So ibuto na to kung kinsay naa sa atong konsensya. Kay maura magyapong istorya, kung dili nimo ibuto kung kinsay naa sa imong konsensya, lahi ang imong ibuto kag gitagaan ka og kwarta, makonsensya gihapon ka. Ay sayang atong tawhana, pero batong napasaligan nakaangay ra gyud unta ko ato. Abi nga sultihan ta mo ang politiko nga muhatag og kwarta, mga kaigsoonan sultihan ta mo dili na willing nga mo serbisyo sa mga tao. Ang politiko nga dili muhatag og kwarta mo toy willing mo serbisyo. Ngano man mao man to ilang ibalos sa ilang serbisyo. Pero ang kadtong nagibayran nga nagbayad nga kaigsoon ko nga mga kandidato, dili ka makadiman og serbisyo ng mga tawhana ng mga kandidato ka. Moingon man to sila nga gibayran taman mo ngano inyo man kung ngano mo serbisyo man ko sa inyo nga binayaran man ako mo. Pero kung wala ka nabayaran nga kaigsoon ko kanang tawhana kanang kandidatoha, maunay sigurado gyud nga mo serbisyo gyud og sakto, no? Kay mauwaw man na siya labi na og makadaog na nya wa siya nang hatag og kwarta. Mauwaw na ang iyang ibalos nato sa mga katawhan nga nagpili kaniya mga kaigsoon ko. Maugyod naturalmente ang iyang serbisyo. Serbisyo nga matinud-anon alang sa katawhan. So kadtong mga kandidato nga nagbayad, way ang serbisyo ana mga kaigsoon ko, I doubt kung satisfactory ang performance iyang pagpanerbisyo ana tawhana. Kaya sa ako nagkikaingon, moingon man nagbinayaran taman mo. Nganong serbisyohan taman mo? Binayaran taman mo. Pero ang kadtong mga kandidato nga wala nakabayad, maotoy kong makalingkod na sigurado gyud nga mubayad pinaagi sa ilang performances.
sa ilang pagservisyo ngadto sa mga katawhan. Last reminder, if money abounds, appropriate din, but be sure to vote accordingly. Kung mubaha mangyud galing ang grasya, ang kwarta, mga kaigsoonan ko, basta wa ka nangayo, dawata. Wa ba ka nangayo? Nga lang, makonsensya man ka, gawa man ka na ngayon. Gihatag man na si mo. Labi pa kung ang dohol mo, ingon nga, hindi bayad, ni bayad, ha? Kuhandar ni mo na. So, dawata kung naay mga grasya. No, gampo ta grasya kanunay. Ni una na grasya. Intahay din mo dawaton kay unsa, wa ka nagkinahanglan o. Wa ni mo nagkinahanglan. O kaha, taas kayo ang imuhang standard. Masa ba? Ay, mora nang huna-huna, may isoon. Sa pagkatinoon, walay tao mawa makinanglan ng kwarta, dawata. Pero, ibuto ang imuhang konsensya. Kung kinsay naas imuhang konsensya, maotoy ibuto sila. Last mga kaigsan ng kong reminder, be wise. O niya, pray before you go. Kinanglan, diri ang imong gamiton, mga kaigsan ng kong. Una-huna, pag maayo, timbanga, pag maayo. Kung kinsa niining mga tawhana ang imong ibuto. No, sa ako nagkikingon sa previous na kong mga vlogs na ay mga kriteriya dito sa Biblia na alang sa mga kandidatong angaya na itong ibuto. Ang katong mahadlokon sa Diyos, tinuod yun nga doon ay kahadlok sa Ginoo, o niya tinuod ko nga nahigugma sa iyan isip kataw, dili nang gugma sa ba-ba panahon sa eleksyon, daghan kayo mga pasalig, daghan kayo mga atik-atik, mga kaigsunan ko, ayaw na. So kinahanglan na magmaalamon ta, mga kaigsunan, no? Pray before you go. Unsa ito i-pray? Nagiyahan tas Ginoo ang atong kamot kung kinsa gyud ang atong ibuto mga kaigsoon kung kailan. Pray, unsa ito i-pray nga peaceful ang eleksyon. Kaysa pagkatinoo dunay gyoy mga unscrupulous nga mga tao kansang platform maulang ang pagsamok-samok no sa panahon sa eleksyon. So atong yampo nga peaceful ang atong pinili ay unya sa atong yampo mga kaigsoon kung kailan ng atong mga kandidato panalipdan po sila sa Ginoo. Ay, di magina malikayan ang butungano nga na may mga matay ng kandidato na ay mga pangusilon, na ay pangambuson, no? Na ay mga, so basta, doon ay yun, ang mga ang politiko, mga politika, init ni siya kayo mga kaiso ng kukigalaan. Ang tao mangon, gusto yung makalingkod mo, gusto siya nga, siya ay makaangkon sa pangdamhanan, maangkon niya ang mangkunya ang aturidad mo nga kutob sa iyang mahimo by hook or by crook. Iyag yung paningkamutan na siya yun ang makalingkod sa lingkuranan. So, mangita na siya o pagkang pagi. Muna, sa ay mo patay, ipapatay niya. Kung yung magaling siya mo, yung unay pagpatay, ipapatay, ipaambos, kung saan. Sana lang. So, atong iyan po ang ngayon. Labi na itong mga angayan yun ng mga kuan, mga kandidato, angayan yun sa pangatungdanan. Atong iyan po, kapalalip, darusap sila. Oh, ni ato niyan po. Lastly nga, ang will ni Lord, mogyod ang mulusot. Siya yod mo ay makadaong mga kaisyon ko. Hallelujah. Mahimo na to nga Pangulo. Dini lamang po ito mga kaisyon ko kigilaan sa ako ang reminders o aging public service nga na kaninyo, hatod kaninyo, hindi ka ng Bishop, Jerry Jumpok din sa itong official YouTube channel What the Bible Says God Says. And again, wala pa ka naka-subscribe sa akong channel, please don't forget to subscribe now. Click na to ang notification bell all para updated ta kanunay mga kaigsoon ko kigilaan sa mga bag-o na to ang mga video nga i-upload. O kung mahimo atong i-like din yung i-share para nga daghanan pa sa atong mga kaigsoon ko kigilaan ang makadungog nini nga mga pagpahinomdom ka na to. Dalay ko ang Diyos. Please stay safe by staying at home.